Ninanawag ko. Hello? Hello, boy. Saan niya itong tawag niya, boy? Si Manay ni. Ay, Louie, hello Manay. At tumo diri sa mansyon mo niya ha. Usa orasa. Alas 7, magkaruling mo. Oh, sige. Exclusive lang ni. Oh, mga alas 7 na lang dira. Wala mga VIP nga guest, pero ang akong ihatag sa inyo ha, serado 20 mil. Uy, kadako. 12 day Kasi of usa kantahon ng mga Manay. 12 day of Christmas. Tama ang lyrics ha, ug tama ang tono. 12 days of Christmas daw. Basta alas 7, sige bye-bye. Sige Manay. 12 man pay. 20 mil do yung 20 mil daw man ginita sa Sure, bayan. ka to in the first day ana good. Ay, sa Manaygon? Oh, Manay. Kapalo mo sa lyrics. Matag di kayo nga, di ba kitong pautang? Matag to kay katong last year nagpailog tong mga coins. Ay ko. Alagi ka lang sa bulsa puto. Dili ka tong 12 day. Wala Ano ko ba sa lyrics? Tsara mo ano. On the first Day of Christmas, my true love sent to me. 1 is to 3. Ay oo. 1 is to 3 na. Wala. Mali pa na, oy. Gas rice cooker. Di mali ka oy. In the mali to yung one sa in the first day of Christmas my true love sent to me 1 kilo of spaghetti. Christmas man. Tama to. 1 kilo of Madyo na, spaghetti. tama na. Ikaw. 1 kilo of Mali spaghetti. Tama lagi na. Tama to hoy. On the second day of Christmas, my true love sent to me. To turtle dibs. Dil mali. Si turtle dibs. On the 12 day of 12 bugo. To pa ta. 12 naman ta karon, bugo. December 12. Oo, bugo. December Ah, maguna twelve. 12. Oo. On the 12th day of Christmas, my true love sent to me. Give to me. Sa gisto me. Send. Give to you Actually, dapat. nang send give man Japon na. Bugo ka pag sa cellphone man ng send. Pag tagaan ka, Ay, give ba ito na. mo. Sent man to. Di lagi. 12 day of Christmas, my true love give to me. Give to me. To boiling eggs. Boiling eggs. 1 kilo spaghetti man tuon na. Boiling gani. 1 kilo niya boiling. Tama pwede mo siya Tama man isabi. siya. Pwede man siya. Spaghetti niya ng itlog. Bugo ka. Lumi, mangguro na. Dapat, Ay, mali. In the Hindi second spaghetti. day of Christmas my true love sent to me Giniling. to giniling. Maghihisaw ka na lang. on the third day of Christmas, my true love sent to me 3 tomato sauce. Hindi naman tayo nakagabay. Mapag-drive. Fourth. Fourth. Day of Christmas, my true love sent to me 4 egg and cheese. Maka 20 mil na dyan. On the fifth day of Christmas, my true love sent to me me 5 Tupperware. Uy, isumpay na natin masipot na ang Christmas na to. Number 6. Uy, number 6. Isumpay Mas makalimot ta. May 5 sa ta. Oh. On the first day of Christmas, my true love sent to me 1 spaghetti. On the second day of Christmas, my true love sent to me 2 tomato sauce. Boiling egg. Boiling egg. Ay, giniling. Giniling. To Giniling. 3 boiling eggs. 4 tomato sauce. 5 Cheese ba? Uy, mali. Mali, uy. Wala boiling egg. Spaghetti. Buko bang ka? Uy, gawang daw ang ulo ang uto. Spaghetti. Una niya. Sunod. Itlog. Duha. Dili, wala yung itlog. Spaghetti, giniling, tomato sauce, o katong cheese, o Tupperware. Buko bang ka? Lima ka Tupperware. 6 na ta. 6 na. On the sixth day of Christmas, my true love sent to me 6 Serving spoon. Serving spoon. Sa guess man to isa. Sa Asa ba guess. isa? Ising di ay. Padulungay paggulo. Patulungay pa to. Ay, uwat labot ato isi ka balon man sa lyrics. Di ba ito? Ang saban mo. Ay, sa... Ay, malibog na. Chat si Manay. Si Manay sa... Kabalo na mi. Kabalo na. Tinatawag Seven, siya. seven. Christmas daw. Awas ang Kabalo na. kabalo na. Ay, sa isa ka pika lang. 7. On the seventh day of Christmas, my True love sent to me 7-11. Ay, Okay, di mo pa rin spaghetti. Ayaw! sige, Dito ba mamalit ang ingredients? Ano na ba? lyrics ninyo, hindi tayo tagaan na. Saan daw? Sino ba tagay ni idea? Sa 7. Hindi na lagi na mauda, di na mauda na tagaan ano inyong mga kabuang. Mas di tagaan Diba first, spaghetti, Say spaghetti no first spaghetti. In the first day of Christmas, it sure sends me twice
Usa ring sugod. Spaghetti kay daw. Di ba sa lang si Manay B nga dili kana Dili kay sa mga. Ay, ano lang, I think, ate, mga kami na rin mga tatapos sa tingati nga lip sync unya ka para manang gud practice. Oo, Eh, manang manang gud gud daw. mula ko na VIP man na nag-request ang Mali jud niyo, usaba ra gud niyo, mali. Ayun na, di ba sa namo? Usaba gani. Ay, tata, 8 na, ay process sa me 8 tata. And the Kanin lang tama na to 7, 7-11. Ay, dapat tama na. Okay, sige, On, 8. ako, 8. On the 8th day of Christmas, my true love sent to me a face shielding. Fishing. Ay, Di ba kakaso 7-11 boy face shielding? Ay, mali jud ang mga lyrics ay mga pag binugo naman po di kita Ay, mali dito. Dili, 8 man no. In the first day, ay in the 8 days of Christmas, my true love sent to me 8 o'clock. Ay, kay Just Spaghetti man. Di na lang ko mo Jordan. Dahil lahat na lang tagpuan. Mali ka ba sa lyrics? Mga one pas ko? Mali lagi na inyo. Wait, Ikaw pa late, ikaw pa magsuko-suko. Isar sa ano ba sa Wala kay signal. Yung timo ipukulak Ulo tayong na, mo na tayo naman na. Sa mga lagi na maulak ka la shit be sulti Ay, mas yung sana nang kita na ba? Basta Mali lagi mo. Sising bili na kayo, sising na lang. Ay, Lip-sync na lang kalis. Gusto ka 20 Bye, mil. Mali lagi po. Bye, mil. Tama lagi to. Ako na lang. Ako na lang cashier big ako tayo mo sila sa bag. Dito, uy, sige, pantay-pantay. Sipat pa lang Ako na lang cashier. Sipat ka ba yun? Apil na lang sa kanta uy sa kanta. Ay di ko na sa lyrics niyo pangit juga yung lyrics. Tama man to. Cashier ka. O sige, cashier lang ka. Silip-silip lang ka. O sa kilid lang ko ha. Bro, gamay na imong bahin ha. Oo. Ang 8 days ha, sige. 8 days, mana naman tanong. Ako sa 8 days, 8 Ang dili ka para matabang ba rin ba rin dili ako. 9 na lang, sige, 9. On the 9th day of Christmas, my true love sent to me 9 ang curfew. Mali jud dili mo Tama, lagi ka. Tama kayo, ang sunod diri kay tayo naman 10 barangay Tano. Oh, 10 barangay Tanos, 11 ka mobile, 12 i-release. 12 i-release. 12 i-release. Mas 12 sa udto. Padakpan ka kala city. basta pagkuha sa kwarta ako na mo kwarta. Ako mo bayan. Wait lang be. Ano ba pinata? Uno, nya 20. Divide by 20. Divide na daan be. Wait lang i-divide sa nato. Divide 7 kay duha ko. I-divide sa sala uy, sa ka uy bay Dako ko yan ako na. duha ang lawas. Ilan 20,000 ri hatag mo 20,000. Divided by Divide, wait lang, divide. Pinata? 6 lang, 6 lang. Oh, pag inihatag i-divide mo. O tag ano ta? Tag 3,000 ta. Tag 3,033 ta. 200. Saan man yung ikulang man yun? Tama na siya. Ano na lang natin ka 30 mil kay para si ano matarong na og bahin. Ano na lang oh, pag dili mo kanta, may nusa na lang nato. Ay ano na lang ha, kung di mo kung walay mo kanta. Basta mo kanta na lang ko ako. Basta mo kanta na lang ko. Cashier naman kayo ka. Kasi ikaw na lang sobra ng 333. Ay mo kanta ko. Kanto ka para sa itong bahay. Ayaw! Joy on 12 days, man. Ayaw na lagi na. Ano na 12 days joy. Ayo! Request niya 12 days. Oh, ano si Nani? Joy! Oh! Ako ha, ay, nana mo, sorry. Ako kung gi-request sa inyo ha. Oh, kakabalo Na ako mga VIP dila ha. Hello po. Mag-chip in jud mi kaya nga mong gisabutan 20,000. So para makatabang na lang kumi sa inyo kay kabalo ko nga, syempre lami ang ano. Pila mo ka buo? 3 at 6. Amo nang gibahin daan 3 5 and a half lang. Sabay man siya. Iya pa daw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano si mo man na iya ha? Tako kay siya lawas. Ah, ano on. Pag 3 mi amo nang Three mo. So ang gi-request mo ko sa VIP nato is 12 day of Christmas. Tapos 20,000 ang ihatag. Tapos ano nga kailangan gwapo ang performance. Tapos sila nang bahala. Okay? So maminaw ko. Due to the world na lang, due to the world. VIP taas. Nasa So maghangad may anangan. Ay, hangad mo pero paubos dayon. Due to the world na lang din. Ayaw lagi. Due to the world. 12 days lagi. Muna di ano. Tarungan ninyo ha. Sige. Kabalo ko sa inyong mga ano ha. Dapat klaro. Ako, salid ko sa inyong minda. Ikaw nag-organize. Yes, Okay, yes, man. man. Due to the world. Go. Pang due to the world. Sapa kay kaay. Nana. VIP ang Okay, good evening sa good evening sa. Good evening, sir. Sorry, I'm late. Good evening. Good evening. Good evening. Good morning. Bicol. Hey, anak ka na pala ito. Wala naman na sa manay. Season greetings. Good evening. Season's greeting. Good evening. Yes. 5. Hindi ka may. 1, 2. Broiler. Dahil magbaho. Mali na gani. Ang tsaka na ha. Maulawan ko. Joy to. Enjoy lagi pa. Kung man, masaya na ako oras pagkakan ako. On
On the wings of love. Christmas songs! Nausaman mo nag-inom mo? The words na lang lagi ba? Do you know the words? On the first day of Christmas, my true love sent to me one spaghetti, two giniling, three tomato sauce, four Tupperware, Eden chest. five Tupperware, six serving spoons, 7, 11, 8 o'clock, 9 ang curfew, 10 tanong, 11 kapatrol, 12 release me. Katura siya man ay. Pasko. May Pasko. Thank you, ang mabait ni mo, thank you. Okay. Kayo mo na ko i-release. Ay, sa'yo pa, Judy. Ay, Judy, Ako siya man. Ikaw nag-organize. Ako ang cashier. Isa nag-organize. Ako na, Siya. ako na. Ikaw ang cashier. Oo, ako So, i-release na ko sa organizer. Ihatag niya sa imuha. Magsabot na. Thank you man na. Kaya ikaw man ang ikaw ang nag-organize. Nag-effort ka. Kasi sobraan. Oo na inyong sobra ninyo ka-effort ninyo. Mali ang mga lyrics ka na. 20. 50,000 sige na, biya. Dito ta sa post. Dili na lang. May post. Ay, no, ko anak ka. Dili na, ambi na sa ambi na, ambi. Duko mo, duko. Witri, ang tres ni. Di man siya kaduko, oh. Gani madung ko kasi madunggaban ako kung Sige, pila man. Alo? Usa man na. Isip kang joke ba? Ambi na. Lala siya daray ba? 20 ra lagi gat. Gawas ka. 20 ra kay mali daw tong lyrics. Nawa, di na dili ka na mali kung kuan, Joy the words pa to. Isa man nagkonfirm na ng lyrics, ikaw man. Dili, living ka Ikaw na na rin konfirm. na. Wala Hindi, hindi. Sana ko iwan spaghetti Si Manay man nag-ano. Si Man. Di man mo kasabot, God! Di na takakwarta karon 20 mil unta, nawa 20 na lang. Kung ano yun, Apak-apak oy. Ami na bi. O saan magbahin ka ron? Ubi ako dahin bi para di ta mag-away. Ako na. Sige na Di usabay. ba ko kapatuog inong Ano ba? Ano? Joy to the world. Ikaw mga Joy Joy the words na lang tato. Ikaw binugunog step Joy to the world. Mali-mali po nila ang mga sibili Siya mo, siya mo to si Benilib. Kani siya oh. Ikaw na boy nito pistiha ka bro itlog. Dilo oy, konto ko ah. Mao na o kada may mahay mo kung kasama tong Joy to the words. Ikaw man good. Sige ko organize. Di ka kabalo kung bata. Kani lagi mo lyrics. Sagdal ang mata oh. Oy, nga 5 tao. Ya usaw mo na to pagbahin upat sa Ay, amok 20. ninyo. O, di na lang ako mahibahin. Plus 5. Dara mo 5 pa na uban bi. 25 man igihatag. Kuha ng G's. Lugi mo kani kanta. Ako ang nagtarong, di ba? Giinan ta mo. Kung wala pa ka ni ko, kung ang 12 years sa Christmas, di tarong ta. O, ikaw, di ba? O, kamo talang mali. Amin na, bi. Huwag may bahin. ikaw mo na. Kanaog ba ni mo kwarta? Wala mo nila. Maglahin na lang ako ako. Dito na lang ko ilalaida. Ay, ban ko. Una na lang ko uy. Ban ko. Sayaw. Tara na ko yung maglahi. Bisa lumi kita pong gaduduan kita. Ayaw kay mamurata cookies. Kaya ko ninyo.